Cagayan de Oro City nalakip na sa critical risk area tungod sa paspas nga pagsaka sa kaso sa COVID-19. Dugang detalye sayron nato sa report ni Cyril Chavez live. Cyril. Sara, sagad sa mga COVID-19 cases nga natala nagikan sa mga magbanay. Busa ang LGU doble ang paningkamot aron mapaspasan ang pagbakuna sa mga Cagayanon. Base sa ulahing datos nga gipagawa sa Octa Research, na-classify na ang syudad sa Cagayan de Oro sa critical risk area sa COVID-19. Kini tungod sa infection at critical level ug ICUs nga ananasab sa critical level. Anaasab sa 109% ang gitaas sa cases gikan July 18 hangtod 24 kung itandi sa July 11 to 17. Sigon sa City Health Office, nga sagad sa mga bag-ong kaso nga natala sa dakbayan, nagikan sa mga magbanay nga nagpuyo sa usa ka panimalay. Ni minus na sabkuno ang tinakdanay sulod sa mga opisina. Kasagaran sa mga natakdan, mga batan-on nga nag-edad og 18 anyos paubos. Less than 18 years old man na siguro ang ato karon. Ato yung bantayan no nga dili sila makagawas aron lang gyud nga mapaggang nato ning pagbalhin-balhin. Matod ni Mayor Oscar Moreno, nga angay kunong isipon sa katawhan karon nga gakatag na ang Delta variant sa syudad ug dili na magpaabot pa sa confirmation gikan sa mga eksperto sanglit dugay pa ang proseso sa Philippine Genome Center. We need to be conservative para makadepensa ta. We need to assume nga naa na ng variant. Dili na tagulat sa advice sa Manila nga naa ka ng variant, no? Sa pag-eksplikar ni Dr. Edsel Salvana, miyembro sa Technical Advisory Group sa National IATF, iyang gipakita kung unsa kapaspas ang pagtakod sa mong sakit. Sa research, kaya kunong makatakod ang Delta variant carrier bisan pa man less than 15 minutes lang ang imuhang kontak kaniya. So I think at least in the short term, until we can vaccinate more and more people, we should continue to vaccinate as fast as possible, use our face masks and our face shields, and hopefully we can avoid a surge that is really devastating our ASEAN neighbors po. Sa karon, anana sa sobra 115,000 ka mga vaccine ang na-administer sa City Health Office. 40,000 ni ini ang nakadawat na sab sa ilang second dose. Sara, sa kasamtangan, anaa sa kapin 3,000 ka mga Cagayanon ang ginabakunahan sa matag adlaw busa panginaot sa LGU nga kung mamahimo mas madaghan pa kini aron na paspas nga makabot ang herd immunity. Sara. Okay, dagang salamat, Cyril Chavez.